Ang simbahan nga gitukod ni Kristo gituyo ong gimbutan sa Dios nga butangan gayud niya og marka. Nganuman kay sa daang testamento pa lang makita na nato nga ang mga propeta nagahisgot nga ang dalan nga gitukod sa Dios butangan gayud kining timaan or marka. Mo nang ato ang mabasa sa Jeremias kapitulo 31 bersikulo 21 og kining dalan nga gipasabot sumala pa sa mga apostoles og sa pagpasabot sa mga apostoles nagapunting kini sa simbahan. So, ang simbahan nga gitukod sa Dios, ang dalan nga maong simbahan nga gitukod sa Dios naagyud kini marka. Unsa man kanang gitawag og mga markaha? Usa, balaan, katolika ug apostolika nga simbahan. So ang matuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo naa ni ining maong gitawag og markaha.